ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maranatha kaninyo. Mga igsoon, karon ang ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo ug kining kaduhang Domingo sa pagkabanhaw mo sa makapistahan sa Divine Mercy o Dios no kaluoy. Atong ayhanda ang atong mga pasalamat ngadto sa Dios lakim na sa atong mga pangayoon kaniya ug atong iapil ning sa atong mga intentions kining pamisa sa kanang ni Yoni Ponce o alam usab sa tanang kanang sa purgatorio. Mga igsuon, maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pagayo sa mga mainulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuwa samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-ano dagita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Padayon sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit lupain, Diyos Amahan magkagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayon kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, putuhan niyang sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tusamahan, nawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing-halang Ginoo, Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himayang sa Diyos na Amahan. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong ipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo aron magamatngon kami pag-ayo sa pahandi sa bunyag nga nagluwas kanamo, naghugas kanamo sa espiritu nga nagpakatawo kanamo pag-usab ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog malingkod.
Human sa 8 ka adlaw, nakatigom na usab sa sulod sa balay ang iyang mga tinun-an ug si Tomas uban kanila. Misulod si Jesus lapos sa mga puntahan nga gitrangkahan ug mibarog sa taliwala ug mingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unya mingon siya kang Tomas, ibutang ang imong tudlo dinhi ug tan-awa ang akong mga kamot ug ibutang ang imong kamot sa akong kilid ug ayaw na pagduha-duha kun dili tuo. Mitubag si Tomas ug mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ang mga wala makakita apan mituo. Daghan pa ang ubang timaan nga gibuhat ni Jesus at ubangan sa mga tinun-an nga wala may sulat ni ining libroha. Apan kining mga butanga naisulat aron mo padayon kamo sa pagtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug sa iyang pagtuo makabaton kamo kinabuhi sa iyang ngalan. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga bahan Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining maymayaong panahon sa pagkabanhaw kadto sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug anang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang magalaan sa langit. Ang among nga kamatayon natubos sa iyang kamatayon, ug ang among kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini ba sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, ganitaw o Ginoo, kaburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsanto sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa imong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong natanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alam kaninyo.
sa samang pagi tapos ang panihapon mi ko sa sakaris mi pasalamat kani pagusang mi hatag mi iningat to sa mga tinud-an ug mingon dawata kini ang Panginoon kamo nga tanan gi kaniini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw niya sa Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpas sa kinabuhi o kani sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tod kay mo kaming giisip nga ngayon nga mga tubang ug mo alagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigpit kami diha sa gugma ni Francisco among Papa, ni Precioso among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria hinahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose ang mana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahil kuno nga mo ikaw nga himayaon. Pinagi na so Kristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimong magkagagahom nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahamturan. Amen. Manindog, palihog. Karon magampo kita sa mga natong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonopos. kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kanilaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, maligay kami kanunay sa sala ug mahilayon sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos.
Yeso Kristo ningon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala ko niya pagsalig sa imong simbahan, o simo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa Ipakita ng timaan sa paginigsunay kalinaw sa kanunay. Manluhod palihog. Mga igsoon, kini mahangpan sa kinabuhi ang kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo ang ipanalangin kanimo, apan ipagulong na ako maayo. Palihog. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko, magpadayon ta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini mong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangluhod. Ang ampo ngadto sa mahal nga patrona. O Maria, among mahal nga patrona, gamahanan nga Berhen, Rayna ipasakal sa langit. Ikaw ang makanggahong o mayroong tikalipot sa simbahan. O patrona sa Diyos sa Masin, ikaw ang kapinalangan sa mga Kristiyanos. Ikaw ang ikalisanan sama sa mga kasuluhan na hanay sa pagkubatan. Ikaw ang nasumpo sa mga kasayong kapatulungan sa tibuok kalibutan. Taliwala sa among mga pagibiso, among kahinawa o mga kalisdanan. Panalipdi kami baro sa mga kaaway, ug sapat na sa aktibo ra sa simbahan. Ang mga dili aktibo, sorry na lang, napay next time. Okay. So, ang nahitabuan nabahin ta ang 8 ka chapel, 8 ba? 8. Nabahin ta into 3 ka zone. Kay dili man matabang nato og paduwa ang mga facilitate, mayatapsi na. So, nabahin ta sa 3 ka zone. Ang unang zone, maong hantag, Kalokinia o Pangi. Ang zone 2, mao ang Malapok Sur, Malinaw ug Bactoldos. Zone 3, mao ang Malapok Norte o Matinaw. Pila man ang premyo per division. So, ang premyo per division, first prize 3,000, second prize 2,000 pesos ug ang third prize
mao ang 1,000 pesos. Now for the basketball tournament, naa sa jay entry fee, pero amo pa na sa final kung tagpila. Sa volleyball wala na. So mo ni sila ang mga division. So sa basketball, naatay 15 years old below. So kada chapel sa atong zone tulo mata Calooqueña pangimhantag maghatag ta dito og 5 ka representative per division. Una, sa 15 years old and below, wa pa'y nagpalista. So, nanginahanglan pa po 5 ka buok. 15 below ha, dili pwede 16. Now, for the 16 years old to 24 years old, wala pa po ni nagpalista. So, naapatay 5 ka buok. Huwang pa. So, para sa 24 years old to 40 uppers, wa pa po ni nagpalista. So, naapay 5 ihapon. Now, for the volleyball, no age limit. Sa boys, nanginahanglan pa po, usa na laman, or di na, puno na di ay, kanaman di ay, nagpalista o puno kanina. So, puno na ang volleyball boys. Sa girls, wala pa po'y nagpalista. No age limit, ihapon ni 5 kabuok ang among kinahanglanon. So, nasabtan ra ba ninyo? Okay. Dili lagi. Nga naman, tulo man ta sa usa ka zone 1, so tulo ta ka chapel. So 5 sa Calooqueña, 5 sa Hantag, 5 pud sa Pangi. Una may 15 ka players sa usa ka division. Kuharan. Okay. Now, note, 1 game per person lamang ang pwede apilan. Meaning, kung naa na ka sa basketball, dili na ka pwede ma-appeal sa volleyball. Ato na pong ihatag sa lain para ma-cater. Now, for the kadayganan dancers, for Misa Novena, na practice o malahos unjang alas 3 adto sa parokya. Unsa may mahitabo sa kadayganan. So, kada Misa Novena, na may kada ka-chapel na may assign. So, ano sa mga atong assign ani? Friday. Friday ba na? Friday. So, Biyernes na. So, ang manayaw ani, pwede bata, tiguwang, basta tanang edad, way pili. Now, ang practice unja dito sa norte, kami pa ang manayaw para sa 24. Ini kahumana mo babuo na namo ang sayaw dito sa 24, para sa 24, kami na pod ang practice para sa atong representative dire para sa Misa Novena. I hope nga klaro ra tanan o maayong buntag. Kung na po may dugang ang mga pangutana lang na ako. Okay, daghang salamat. Manindog Palihog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ako sa misa dadambugmaw kaninaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Ang Angelo. Samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Reyna sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga imong gihimong takos sa pagdala, Alleluia. Maghimay
ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Nabanhaw sumala sa iyang hiingon. Hallelujah. Igampo mo kami sa Diyos. Alleluia. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Pagmaya ug paglipay o Birheng Maria. Alleluia. Kay ang Ginoo nabanhaw na. Alleluia. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos na naghatag o kalipay sa kalibutan, pinaagi sa pagkapanhaw sa imong anak nga among Ginoong Hesukristo, itugot ka namo nga pinaagi sa pagpangamuyo ni Birhen Maria, iyang inahan, maangkon namo ang kalipay sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Himaya, samahan, sa anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan.